Ako nagproblema kay wala na gyud ko'y kwarta, ug ako ang sweldo nahurot na nako gasto daghan pagyud ko paninglan. Kasakit akong dughan kay ang adunay utang wa na nagparamdam. Rapapam pam pam wa na nagparamdam. Ang adunay utang wala na nagparamdam. Rapapam pam pam wa na nagparamdam. Dakoy ang utang lami siyang ipabarang, nasugatan ako siya gapabuta-buta kabaga sa nawang lami nga laparoon. Lingi-lingi pa sa wala, lingi-lingi pa sa tuo. Gatuo siguro di nako failan og kaso. Rapapam pam pam wa na nagparamdam. Ang adunay utang wala na nagparamdam. Rapapam pam pam wa na nagparamdam. Dakoy ang utang lami siyang ipabarang. Gigabaan, gisakitan nagtiyan, gidala sa hospital, muraman to gibarang halakaluoy man, wala na maulian. Ang iya ang utang idaguro ko na lang. Rapapam pam pam wa na nagparamdam. Ang adunay utang wala na nagparamdam. Rapapam pam pam wa na nagparamdam. Dakoy ang utang lami siyang ipabarang. Rapapam pam pam wa na nagparamdam. Ang adunay utang wala na nagparamdam. Rapapam pam pam wa na nagparamdam. Dakoy ang utang lami siyang ipabarang. Gigabaan, gisakitan nagtiyan, gidala sa hospital, muraman to gibarang halakaluoy man, wala na maulian. Ang iya ang utang idaguro ko na lang. Rapapam pam pam wa na nagparamdam. Ang adunay utang wala na nagparamdam. Rapapam pam pam wa na nagparamdam. Dakoy ang utang lami siyang ipabarang. Rapapam pam pam wa na nagparamdam. Ang adunay utang wala na nagparamdam. Rapapam pam pam wa na nagparamdam. Dakoy ang utang lami siyang ipabarang.